Pinaka-hate sa Ginoo nga mao ang pagsimba og mga Dios-Dios. Mao kini ang pinaka-hate sa Ginoo nga mosimba ka og mga Dios-Dios. Kita nasayod na nga usara ang Dios nga mao si Ginoong Hesus. Siya lamang ang atong alagaran, simbahon ug sampiton. Dili ta mosampit og lain nga ngalan kay usa ka na sa pagsimba og mga Dios-Dios. Nasayod ta nga usara ang Dios. Ikaw nagatuo nga ang Dios usara. Husto ka niya na nga ni bisan pa ang mga yawa nagatuo man usab og nagapangurog sa kalisang. Liman ka, ang yawa ni tuo pod nga usara ang Dios. Pero mangitag paagi ang mga yawa nga aduna pay daghang mga Dios-Dios. Ayaw palipat ana kay ang yawa mangita nagpaagi nga mailad ang mga tawo. Sama sa mga tawo karon nga nagsimba og mga Dios-Dios. Simple ra kaayo ang gitudlo sa Ginoo nato. Unsa may iyang gitudlo? So atong basahon. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuwa sa itaas sa langit. Di man ka dili ka pabuhaton og bisag unsang dagway. So dili ka pabuhaton bisag iya pang dagway. Dili pwede nimong buhaton. Og dinhi sa ilalom sa yuta ug sa anaa sa ilalom sa yuta. Dili mo iukbo ang imong kaugalingon kanila. Mo ni gitudlo sa Dios nga dili ta pasimbahon sa mga ingani nga mga linilok nga larawan nga mga binuhat sa kamot sa mga tao. Ni mag-alagad kanila kay ako si Jehovah nga imong Dios. Mao ang Dios nga buguan. So sa siya ka silusok. Masilo siya kung aduna kay lain pang simbahon. Aduna kay laing sampiton. So dili siya mosugot ana. Masilo siya kay siya naghatag nimo kinabuhi apan naa ka sa lain nagsimba. So ang Ginoo mismo ni sulti nato nga dili ta magbuhat og larawan nga bisan sama sa iyang dagway. Kay siya usa ka espiritu ug gusto siya nga simbahon nato siya sa espiritu ug dili sa atong makita lamang. Kana kay gipasidan-an ta sa Ginoo. So dili ta magbuhat og larawan. Dili ta mosimba og nga binuhat sa kamot sa mga taong hanas. Kay gisudlan sa espiritu sa yawa ang nagabuhat og mga ribulto. Linilok nga larawan usa ka ribulto binuhat. Kaya ang atong Ginoo nga maoy naghatag og kinabuhi usa ka abughuan. Sama sa imong uyab o asawa, ibutang ka lang. Naa kay usa ka picture sa imong bana. Unya ang imong bana usa ka spirit ug dili nimo siya makita kay usa man ka spirit. Nagsigi siya og tan-aw nimo kay pirmi siya naa sa imong kiliran. Ug kanunay ka giubanan. Unya ang picture dili pareha og dagway sa imong bana. So nakaistorya ka sa picture kunuhay sa imong bana. Unya ang naong sa picture mao si Piolo Ascal. Unya layo ra kayo og dagway sa imong bana. So unsay bation sa imong bana nga naa sa imong kiliran? Giludhan nimo ang maong picture. Apan ang espiritu sa imong bana naara sa imong kilid. Unsay bation sa imong bana? Gipadad-an na ka og love letter sa imong bana nga ayaw pagbuhat og mga larawan og mga ribulto nga sama sa akong dagway kay ako usara ka espiritu. Sampita ko. Pakiistorya nako pinaagi sa espiritu kay ako maminaw ra tubagon ang imong mga hangyo. Pero nagbuhat gid ka og mga larawan or nipalit og mga larawan or ribulto. Unsa man kang klasiha sa pag-asawa, ikaw nalay mag-igo sa imong kaugalingon. Kung giunsa nimo pagpasakit ang tinuod nga Dios nga naghatag sa imong kinabuhi sa atong lawas ug sa labaw sa tanan, naghatag og kaluwasan sa atong kalag. To God be the glory.